Ninigaw-tang ako. A few moments later. Pasok, pasok, pasok. Doktor. Apa yan? Nidala, nagsakit sa ulo. Sumra ka, tagtugaw ka pa. Tugaw ka, tugaw. Tugaw. Nagsakit mo sa ulo ko. Relax, relax ka lang. Ulo ko. Kalma ka lang. Apa, anya ka din napasamak. May baltog na daw. May baltog ka. Bundok, bigla nga naulaw na. Naulula ka kasjay. Bundok, Tapos nagkasigasjay ka. Hala po, nasakit na gitulong. Agor ka man, tachikan taman, nung dati ko na, dugdugol. At marikrig na ka, doon nga bukol na eh. aray ko. Ito yung dok na itama. Ay, na. Ito, dok. Ay, sus. Nagado nga kutom. Nagado nga kutom niya. Ay, sus. Nasakit pa eh. Awalan, dok. Ngayon. Madi ka mabalin kasi dati ulo, sensitive to ulo. Tuto ko lang ako. Sensitive to ulo, nabaltog ka. Kailangan nga ipasitis kan. Ha? Paglalo ka, nagsarawa dahil tagong mo. Nagsarawa tagong mo, kita man eh. Tapos agbubutog tangiwa mo na eh. Ala, apin niya bro. Huy, Kapay daw. wala. Ginana ka pala ang ta, kwa. Isa ka na kaji, kwa, CT scan. First time mo take pa CT scan, Undok, kasi ano ti CT scan daw. aji isulbong ko ta ulom. Sige daw. Machik dahil ta Kas ulom. na daw, kasi na agpa hot oil ti buok. Haan, kasla helmet ni motor. Ay, Oy, kasi lang. Tanong machik dahil to no dati, gergerot na dita, wano Gergerot daw? no dati, nagkuang balay nga dara. Okay? Alright. La. Rugyanak, dahil CT scan mo, relax ka lang ha. Ready kan? Ma-CT scan? undok. Pagbit lang na ito eh. Mala te result na madamdama. Sige daw. CT scan natin, CT scan. Dahito yun daw. Hanggang tagtagaritan mo marata di resulta na. Hanggang gununi. Tanong ibagak. Magangos daw. Agyan ka pala ta, ibagak tulat ta no malpas. Agyan ka palang dita. Ibagak tulat ta no malpas. Wen? Sige daw. Hanggang gunay. Ingana ang ko ibagbaga nga, ang kong gabaga nga kwa. Tawader ka, ang ko tawader ah. Sige daw. One eternity later. Ayun, natin pasyente, gayang ng CT scan ko ah. Nalipatag may dati CT scan mo. Anya, dadakan niyam dito yung jukos ko. Dagita ko ako, gamgamit ko dakan niya mo. Apo ka mo eh. Ako tinakay ko na daw. Tanakaturog ka gamay. Lai-check ti bagbagin nga ro down. Check mo. Ay, lai-check tan. Na-check mo niya. Kinilam.